natin sa imo handbak. Ito kan handbak sa imo. Ito man ang handbak. Speaker. Kuyawag forma eh. Kay mo ang speaker. Manihan deh pag-imo ni. Manihan bikin sih. Forma ito naman. Pinsi. Dua kabu speaker. Apa so kalit na kuman ni? Manis sa meeting. Pindak lahat madawag mo nagpasad ni Poy. Tingnan ko dili. Daw na Poy, ka nang ligid mo nang ilingin be. Mina mo ta nang iyo ko ti, meron mo bangko sa shop. Kana. Ay, yata ko ti yaman na. Bangko tataran ba? Slice lagag lamas. Okay, yan ay forma. Dapat babaw ang box na.
Okay kayo. Dako ka boy. Ano eh. Yawa na nga soundbox eh. Luya siya. Luya o. Ate luya ha. Do. Ligo sa abog. Ligo sa abog. Panday. Manihang matubo. Kasi mo dia. Mahal kay. Pulido kay pagkahimo. Oh. Sura ini. Kuman ini gwapo. Why design no? Ligo na kay ni nga sound. Dali wa. Mamatay na siguro ang tagyan eh. Soundbox, di pa ni maguba. Gaya niyo. Himo. Kaong karon mo, nang bagatas niya. Tangang liquid mo prop. Pwede to. Gamay na liquid. Gamay na liquid. No? Bangang kungan sa na feel. Money pero
Duk na sir. Jail duk. Buslo ras tunga. Yan pa. Kuya lagi na hindi na paron pag lagi Tahu tak dia bobau kana lang day pa na pa tak sang mga bukbuk ni sa balay. Terus angkat. Ampli nating. Pag sila ito. Ini puti uga. So, okay. Kinsi. Tunggu sa